ka mo disiplina, luwig kayo ang ato ang syudad. So dapat agid tayo. Mas pahugta na karon sa Cebu City Government ang pagpatuman sa City Ordinance 2241 o pagdili sa pagpanigarilyo o paggamit o vape sa public spaces sa syudad, ilabi na sa sidewalk. Ang mga tinugyanan sa Cebu Environmental Sanitation and Enforcement Team CONSISET misugod na sa ilang pag-issue og citation tickets. Gani, naaktuhan sa May TV Cebu News Team nga dunay nasakpang nagpataka og panigarilyo sa Cebu IT Park. Ang pangu sa CISET, Grace Luardo, mibutyag nga ang maong lakang kabahin sa pagtuman sa mando ni Mayor Nestor Archival nga paglimpyo sa kadalanan sa syudad. So akong gihangyo ang kanina ang DPS, gihangyo na ako ang mga BEO, okay? Gihangyo na ako ang disaster nga tabangan nato ang tibok syudad nga atong malimpyo. Unahon nato ang Main Street. Ang mga putos or mga sako naa sa daan or sidewalk tangtangon yun na nila para malimpyo yun ang atong mga kadalanan. Masayon ang pag-agi sa mga pedestrian. Asad siya, kinaka-ordinansa, mo ni pinakadako nga penalty. Kanang, ang bayranan na ito, dagko, jud, dili pareha sa ubang ordinance. So, dapat kilunta kita, madisiplin ta, kay sayang tayo ang bayad na to, no? Sa pagpanigarilyo niya. Madaot pa atong health. Protection sa atong health mo, nang ato, grabe gud atong enforcement. Ubusab sa Ordinance 2241, gidili ang pagpanigarilyo o paggamit sa vape ilabi na sa mga dapit nga duol sa mga bata ug mabdos. Ubos sa City Ordinance 2241 sa syudad, ididaan ang pagpahuwam og lighter sa mga manigarilyo ug ingon man ang pagpanagpot og sigarilyo duol sa mga tindahan. Kipasidan-an ang katawhan nga dakong multa gikan sa 2,000 hangtod 5,000 ang atubangon sa mga makalapas niini. Karon kung makita ni mo mga atong syudad, ato mga Metro Aid sa DPS, function din sila mayo, function, no? Kaya yan gusto ang kalimpyo. Ang ato gani mga BEO, atong barangay environmental officers, gusto niya mag-standby good. Certain posting gid ba, nagig posting. Nga, dili lang sila yung magbarog manako. Muhibot sila sa kanang mga balili, bitang daghan na kayong balilisdan, mga yuta nga dapat bukalunon, puno na sila ha karon. So kung musuroy ka from north, karon nagkuan na ta, nag-plotting ka for south. Samtang laing gihinusgan sa CISET mao ang pagbantay sa mga nagpataka og labay o basura, magpataka og pangihi, apil na ang pagpangluwa. Multahan sila og 1,000 hangtod 5,000 ka pesos. Kini si Charmin Membreve, inyo communication intern, alang sa May TV Cebu.